Wow. Guys, di balik kada mga lightsman. Di kalon kayo guys. Gingnan ko niya di kabalo. Gusto na ko siya patyon, pwede ba? Nihawan mo siya, balik siya guys. Gusto na ko siya tukon guys. Shout out ko sa mga lightsman ng mga palaigit. Parehas eh. Diyan. Isaon man na dyan. Naon. Si Carlo kayo mga lightsman guys. Ay ang pangalan si Maniar. Ay apelido Maniar. Shout out ko na. Shout out ko na sa akong mga amigo. Madam, I know your name po, madam. Arlene Magpare. Si Arlene Magpare. The owner of... Yan, bigyaman the best chances. Okay, palakpakan natin yung the parents of our Kaibigan. The ever beautiful and handsome parents of our Kaibigan. Akong anak. Tapos, lakig ko, perit gid mong tanan. Daghan kay salamat. Miski sa 18 roses, sa candles, o sa bluebells. Such a spectacular grand entrance by our lovely